Kini ang kuha sa drone video sa Barangay Cosyong, Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Makita ang agi sa tubig baha nga nakaguba sa kabalayan ug eskwelahan niadtong paglampurna sa bagyong Paeng. Wala magdahom ang mga residente nga ingon ini kadako ang epekto ngadto kanila. Daghan ang patay ug daghan pa ang missing dinhing dapita. Matod ni Kamlon Juanday Usman Jr., walay nagpundong tubig sa ibabaw sa Mount Minandar ug kusog lang gyud ang ulan ni atong tungura. Ine-expect ko po kasi na nandun pa yung community kasi relocation site yun. Eh, nung makita ko nung pumunta ako, speechless ako, sir, na parang, kumbaga, parang hindi mo akalain na pupos lahat matanggal yung mga bahay doon sa area niyo. At the same time, nalungkot din po ako kasi nga may mga kaibigan din po kami doon. Gihulagway ni Usman nga mihimo na og kaugalingong dalan ang tubig baha ug kusog pa kaayo ang hangin niadtong higayuna. Yung mismong lugar po, wala pong source ng spring water o tubig na wala pong pinanggalingan ng tubig sa taas. Talagang ulan po, pure po na ulan sa kahangin po yung nangyari. May sariling daan po yung tubig, actually hindi po doon sa community ngayon. Sa lakas po siguro nung tubig, napunta yung tubig sa kanila kasama ng mga lupa. Sa record sa makabagong PDRRMO Maguindanao page, misaka na sa 55 ang patay, 20 ang missing ug 40 ang injured sa baha. Nakuhaan sab og video ni Usman ang naguba nga Cosyong Bridge sa sitio Lidipan. Dili na sab maagian ang Matuber Road sa Dato Blasinsuat Municipality nga nagsumpay sa DOS Maguindanao del Norte tungod sa landslide. Gani kagahapon, nasulod na gyud nila Attorney Najib Sinarimbo, ang Interior and Local Government Minister sa BARM, ang Dato Bla agi sa kadagatan, ug nakita nila ang luoy nga sitwasyon sa lugar. Gani midunggo na sa baybay ang duha ka mga barko ug naasay sakyanan nga gianod sa baha nga naipon sa mga gapnod. Nanghatag na sab og relief goods ang BARM government sa mga apektadong residente.